patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Karong bispera sa bagong tuig, ginabantayan sa kapulisan sa Davao City ang mga baligyaanan ng prutas kung asa sagad magtapok ang katawhan. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Human nga migawa sa pipila ka mga hulagway nga daw wala na matuman ang social distancing sa mga baligyan ng prutas dinhi sa Dakbayan. Gipakatag ang kapulisan sa pipila ka lugar aron mamadlong sa mga magtapok aron masigurong matuman ang health protocol. Sa Facebook post sa photojournalist nga si Keith Bacongco, makita ang pagdagsa sa mga tao nga mamalit og prutas sa dalang Monteverde ning Dakbayan sa Davao kagahapon. Dayag nga wala nay social distancing nga napatuman. Sagad ginadagsa among prutasan matag hinapos sa tuig kanus ang mamalit og lingin-lingin nga prutas ang katawhan isip tinuhuan nga pampaswerte. Dawa na panumbalinga sa uban ang hulga sa COVID-19 kay midasok na hinuon. Apan kaganihang buntag sa bispira sa bagong tuig, gibantayan na sa daghang pulis ang area aron badlungon ang mga nagdasok. Palihog ko, cooperate lang. Social distancing ma'am, nagtapok na wala naman mo. Palihog ko. Hinoon karong adlaw, kontrolado na ang mga tao nga molinya sa pagpalit og prutas sa maong pwesto. Sigon sa mamanindahay, nga hilabihan gid kadaghan ang tao nga namalit kagahapon kung itandi sa karon. Okay raman ma'am, tama raman po. Pero gahapon mas dagan no? Mas dagan gapon, nagbuot mga tao ba. Pero dili mo hadlok po dili nasa question para sa Hadlok po ma'am, para sa mga kay kami bis niya maligya na po ni. Mga gapon ang gusto na distancing, bawi lang. Hangtod karon, nagpabilin gihapon ang tinhuan sa pipila nga magbutang og 13 ka klase sa lingin nga prutas sa lamesa aron magdala kuno og swerte. Ilabi na sa kwarta ang bagong tuig sa matag usa. Sama na lamang ni Alice Artigas nga taga Boulevard nga hugot nga nag-obserba sa mong pamahiin matag medyanoche. Nana makondaghan sa balay. Pila ka book imong gian? 13. Unsa day timuhan unsay madalaan? Okay lang. Pero sa pad, kapila na ka na kapuin na kayo na. Kadaghan na. Nakit po, ay swerte. Okay ra. Samtang gawa sa mong prutasan, pipila usab ang midagsa gihapon sa mga mall aron mag last minute shopping o grocery alang sa ilang handa unyang gabii. Sa post usab ni Ryan Ang sa Facebook, makita ang kadaghang tao nga nakigdasok sa Bangkerahan Public Market sayo sa buntag aron makapamalit upang sahog sa ilang handa karong tungang gabii. Nagtiliman mapugnan sa otoridad ang bisan si kinsa nga mohimo sa ilang mga naandan nga tinihuan. Apan buot lamang ipahinumdom sa kagamhanan sa katawhan nga sa mataglihok niini sa pampublikong lugar dili gayud kalimtan ang pagsunod sa health protocol ilabi na nga wa pa natapos ang pandemya. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio.
Kapulisan sa Davao City ug Bureau of Fire Protection 11 subling nagpahinumdom nga bawal ang pagpabuto sa syudad. Ang masakpan mamahimong mapriso. Ani report ni John D. Esteban. Gipahinumduman balik sa kapulisan ang mga Davaoenyo nga bawal gayod ang pagpabuto karon moabotay nga bagong tuig. Nagbahad ang Davao City Police Office nga masilutan og pwedeng makulong ang mga musupak sa ordinansa sa syudad labot sa firecracker ban o City Ordinance number 060-02 of 2002. Gawa sa pagbawal sa paggamit o pagkupot og pabuto, gidili usab ang pagmanufacture, pagbaligya o pagdistribute og pabuto o bisan unsang pyrotechnic devices. Hugot daw nila kining ipatuman aron usab nga walay mabuthan og pabuto sa pagsugat sa New Year. Hugot atong monitoring ana. So tanang mga personnel sa DCPO ilabi na katong naa diri sa headquarters na apoy deployment para mo-augment sa mga station. At the same time, ang mga police station na tagaan na pod og mando nga i-monitor jud ang mga area nila kung kinsa man ang posibleng mo violate ani o magpabuto jud og firecracker during sa celebration sa New Year's Eve. Samtang gipakusgan sab sa Bureau of Fire Protection Davao ang information campaign sa pagkikoordinar sa mga barangay officials labot sa daotang epekto sa firecrackers. Usa na niini ang sunog. Hugot sa bang ila pagbantay niini aron dili na madugangan ang natala nga fire incidents nga miabot sa 339 as of December 27 ning tuiga. Ang pagban sa tanang klase sa pabuto sa siyudad sa Davao kinigibuhat dili lamang aron malikayan ang injuries o casualties nga mitabo tungod sa paggamit aning mga firecrackers, kundili para malikayan usab ang insidente sa sunog kay ang firecrackers isa sa mga hinungdan sa mga sunog nga metabo sa panahon sa pag-celebrate og Christmas ug pagsugat sa bagong tuig. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Mga manindahay ug pabuto sa Cagayan de Oro City nakabalik na sa pagpamaligya karong bispera sa bagong tuig. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real kini human nga temporaryong gipasirad-an ang mga manindahay o pabuto niadtong nga Disyembre 24. Apan karon sa ilang pagbalik operasyon, pipila sa ilang mga baligya ang gipangkumpiska sa otoridad. Pipila ka mga mamaligyaay og pabuto dinhi sa Cagayan de Oro City ang temporaryong gipasirad-an sa lokal nga kagamhanan tungod sa kakulang sa permit. Karon balik operasyon na sila human nga nakasecure og special permit to sell gikan sa kagamhanan. Apan kagahapong adlaw sa pagsuroy sa otoridad, uban ang DTI o kapolisan, pipila sa ilahang mga baligya ang nakumpiska tungod expired na ang permit sa produkto. Moabot matod pa sa sobra 400,000 pesos nga kantidad sa mga pabuto ang nakumpiska gikan sa mga mamaligyaay. Posible ni siya nga mga old stock baka unya ang peligro ani kay wala man ni ma-check sa atong DTI o sa atong mga uban nga ahensya sa gobyerno. Basig mag-malfunction no na delikado hinoon kayo sa atong mga katawhan nga muna ilang magamit sa pagbasahulog nato sa atong bagong tuig. Apan bisan ubay-ubay ang mga produkto nga naembargo sa otoridad, nalipay gihapon ang mga manindahay tungod hatagan sila og oportunidad nga makabaligya pagbalik. Ang gilauman ginamo karon nga mahurot ginamo among pabuto ang among mga stocks. Ora gid na inautunta pod ang uban nga makaani dinhi sa rotunda. Kampante lang kayo mi, pero at okay naman. Okay na lang. Kay wala man tayo mahimo. Kay sa maski naalkansi na pero sige lang yapon. Continue sa kinabuhi ana lang. Ubay-ubay sab ang miabot nga mamalitay. Gani usa sa among naabtan nga nagdali-dali og palit kining si Kurt Kitoriano. Sigon niya nga matag tuig na anda na silang pamilya nga magpabuto sa pagsugat sa bagong tuig. Busa taliwala sa pandemya, migahin gayud sila og budget alang niini. Pa lugar-lugar gid sa balay kay kani pod safety man siya kasi babaw ra man buto di may magamit atong mga pabuto nga kawiran mi daw. Karong adlaw ang ulahing adlaw sa pagtugot sa LGU nga makabaligya ang mga manindahay og pabuto. Busa ilang paglaom nga dagsaon sila sa mga mamalitay aron sab makabawi sa ilahang kapital. Real pahimangyo karon sa otoridad ngadto sa mga magpabuto karong pagsugat sa bagong tuig. Nasundon ang mga pulisiya nga ilahang gilatag kini aron mahimong luwas ang inyuhang tibuok banay. Real. Okay, Happy New Year Sai ug daghang salamat Cyril Chavez. Daghang motorista ang natanggong kagabi sa Sirawan Checkpoint human gibaha ang lugar. Ani ang detalye.
Dakong bulwak sa tubig baha gikan sa Barangay Katigan, Davao City ang nakapabaha sa checkpoint sa Task Force Davao sa Barangay Sirawan kagabi human mibundak ang kusog nga ulan sa maong lugar. Dunay sago, lapok ug dagkong bato ang tubig baha hinungdan delikado na kinialang sa mga motorista nga moagi sa National Highway. Manginaot ko sa mga motorsiklo o sa mga sakyanan na walay moagi. Wala una pagi sa otoridad ang dalan hinungdan daghang motorista ang natanggong. Ulat na lang mo hinay. Agi ka day. Ikos. Trabaho. Ikan sa mga pamilya. Manlo ko jote. Human sa pipila ka oras, mihubas na ang tubig baha ug pagkabuntag nagtinabangay ang City Engineers Office ug kabomberohan aron matanggal ang lapok ug abog nga gibilin sa flash flood. Sumala sa pag-asa ang mga pag-ulan sa pipila ka lugar sa Mindanao, epekto sa localized thunderstorms. Busa gitambagan ang katawhan nga magbinantayon sa kalit nga pagdaot sa panahon nga makamugna og pagbaha ug landslide. Ako, si Rial Suroche para sa One Mindanao. Ang tuig 2020 tuig sab sa mga labing unang panghitabo sa Mindanao. Mga higayon nga miusab sa kinabuhi sa mga Mindanawan. Apan duna say mga kadaugan sa Mindanao nga angay ipasigarbo kay naghatag og dungog dili lang sa isla apan sa tibuok Pilipinas. Ato kining balikan pinaagi ining year-end report. Sagad ka nato makasulti, usa na ang tuig 2020 sa pinakalisod nga tuig nga nasinati dili lang sa mga Pilipino apan sa tibuok kalibutan. Katapusan sa bulan sa Enero, natala ang labing unang kaso sa COVID-19 sa nasod. 39 anyos nga babaeng Chinese national, kinsa nagbakasyon sa Pilipinas kauban ang 44 anyos nga bana. Duna siya'y sintomas ug naulian sa sakit human sa pipila ka adlaw. Apan ang bana niini nga nagpositibo sab, namatay ni atong February 1. Siya ang labing unang COVID-19 death gawa sa China nga natala sa Pilipinas. Tungod niini, nagdeklara og public health emergency ang Malacañang, human natala na ang unang local transmission sa sakit ni atong Marso 7. Ug dito nagibutang ang managlahing lugar sa nasod ubos sa enhanced community quarantine, kung asa daw nahunong ang tanan. Wala na siguro'y makatupong pa sa kalisod nga dala sa pandemya nga sa labing unang higayon misulod sa nasod sa tuig 2020. Apan, wala say makatupong sa kakugi ug determinasyon sa mga Pilipino, ilabi na mga Mindanawan nga mubarog luyo sa pandemya. Gani, una pa nakasulod ang pandemya ni atong Enero, kadaugan na ang naangkon sa nasod sa natad sa sports. Kini pinaagi sa Zamboangueñang si Heidelin Diaz, kinsa nakaangkon og 2 ka gold medals sa weightlifting World Cup sa Rome, Italy. Nasubli ang iyang kadaugan ni atong July 30 sa 2020 Oceania Weightlifting Federation Eleco Email International Lifters Tournament kung asa siya ang nakadaog sa 59 kg category. Wala sab nagpaulahi ang mga Dabawenyo sa aspeto sa film industry. Ang multi-awarded filmmaker nga si Bridge Asher Harani, kinsa sa edad nga 27 anyos, ubay-ubay na ang nadawat nga international award sama sa JCS Young Creatives recipient sa International Emmy Awards, International Citizen Media Awards sa Germany, United Nations Television Award ug uban pa. Niadtong Abril 2, nalakip siya sa 30 under 30 lists sa Forbes Asia ubos sa arts category. Pipila lang sila sa mga nakahatag og dungog kanatong mga Mindanawan luyo sa pandemya. Pandemya nga, kapait man ang hatod, apan dunay sumala pa, silver lining. Kung atong tan-awon ang positibong epekto sa pandemya, daghan kanato ang nakadiskubre sa atong mga tinaguang talento. Ang uban, nag-TikTok. Nahimong biker, baker, ug plantito ug plantita, ug uban pa. Sa pagsulod sa bagong tuig, sigurado ang dugang hagit alang kanato. Apan walay pandemya nga magmalampuson kung kitang tanan maghiusa ug lig-on. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa GMA Regional TV One Mindanao Year-End Report. Ito ang GMA Regional TV One Mindanao.
Duha ka NPA patay sa enkwentro ug 38 kanila misurrender sa gobyerno. Ani ang report. Patay ang isa ka lalaki o isa ka babaeng miyembro sa New People's Army o NPA sa natabok engkwentro sa Sitio Tinago, Barangay Baligyan, Habonga, Agusan del Norte niadtong Domingo sa buntag. Miabot sa kapin 15 ka mga NPA nga sakop ni Marvin Bugas alias Kaeman sa sandatahang Unit Propaganda 16A Guerrilla Front Committee 16 ang naengkwentro sa mga sundalo sa 29th Infantry Battalion. Na-recover ang duha ka AK-47, mga bala ug pang mga importanteng dokumento. Sa Talacogon, Agusan del Sur, misurrender ang unom ka mga NPA sa 26th Infantry Battalion sa kasundaluhan atol sa kasulugan sa anibersaryo sa New People's Army. Bit-bit nila ang ilang mga armas ug NPA flag sa ilang pagsurrender. Samtang may wutsab sa 32 ka mga miyembro ug supporters sa NPA ang misurrender usab sa kapulisan atol sa ilang ika-52 nga anibersaryo ni adtong December 26. Bit-bit ang ilang klase-klaseng armas, gihimo ang pagsurrender sa mga rebelde sa Police Regional Office 13 o gidawat kini ni Regional Director Brigadier General Romeo Karamat Jr. Ang tanang misurrender makadawat og benepisyo gikan sa gobyerno pinaagi sa ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Upat ka mga housing program sa National Housing Authority ang ipatuman sa Davao City. Ano report? Gipakita sa National Housing Authority ang ilang mga model house alang sa pagatukuron nga housing program dinhi sa Davao City. Subay sa mando ni President Rodrigo Duterte, kinahanglang mas dako ug mas nindot kuno ang mga unit sa pabalay. Nga ayuson ang balay. Ang katong lagyo dapat ipaduol, ang gagmay dapat padak-an, ang pangit dapat pagwapuhon. So the criteria and the formula is very simple. Kung unsa to'y gihimo sa una, uspon lang nato something better and much improved. Sa mong housing program, 35% maadto sa AFP, 35% usab sa PNP, 20% sa government employee ug 10% alang sa mga personahe sa BFP ug Bucor. Sa Davao City, upat ang nagpadayong pabalay karon. 640 ka unit sa Madayaw Condominium sa Bangkal, Davao City, sa Biao Eskwela, sa Katalunan Grande ug sa Lasang nga dunay 3,400 units. The instruction of the President to me is very clear. Ang projects dapat matapos sa iyang term. So dili na ko maghimog projects in 2021 because the gestation period of construction is 1 year to 2 years. So kung magsugod pa kong 2021, basi di na ako mahuman. So all the projects right now sa 2020 dapat sa 18 months, mahuman gid siya tanan. Ang baratong pabalay ma-avail kauban ng Home Development Mutual Fund ug Pag-ibig pinaagi sa housing loan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Nangapod-apod og cash assistance si Presidential Son og Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte sa mga biktima sa sunog ingon man sa mga marginalized ug displaced workers sa syudad. Anaa sa 952 ang suma total sa ihap sa mga nabiktima sa sunog karong tuiga sa tulo ka distrito sa Dakbayan sa Davao ang gihatagan og cash assistance ni Congressman Paulo Duterte nga gipahigayon sa Davao People's Park Miyerkules sa buntag. Gihatagan usab og cash assistance ang mga marginalized ug displaced workers kinsa hilabihang naapektuhan karong panahon sa pandemya sa COVID-19. Din sila mao ang mga referee, coaches, terminal vendors, janitorial staff sa private ug public schools, KTV employees, drivers ug uban pa. Ang pagpili sa mga mahatagan og hinabang nakabase sa listahan sa Department of Labor and Employment ug Department of Social Welfare and Development. Gilaro nga pinaagi sa mong tabang maalibyuhan gamay gikan sa kapait ang nasinati sa mong mga benepisyaryo. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misa ka na sa 82.7 million katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 474,000 na ang nagkasakit ug kapin 37,000 niini mga taga Mindanao.
Miabot na sa sobra 82,709,000 kataong nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kapin 46,743,000 na sabang recoveries ug lapas 1.8 million ang namatay. Samtang 1,541 ang natalang bagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw. Busaan na sa 474,064 ang kinatibuk ang ihap niini sa nasod. Duna na say 439,796 nga naayo na ug 9,244 ang namatay. Ug 37,043 na ang dunay COVID-19 nga mga taga Mindanao. 31,879 ang nakarecover na ug 1,424 ang namatay. Usa ka dakong sawa na rescue sa Zamboanga City. Dunay gitas-on nga 15 feet o gibugaton nga 28 kilos. Mao kini ang sawa nga na-rescue sa mga trabahante sa motor pool area sa city government sa barangay San Roque. Usa kini kababaeng reticulated python nga gibana-bana ang 40 anyos ang edad. Dili hinuon kini la o poisonous apan posible kining makapaak. Nasamad kuno kini human maigo sa backhoe sa lugar. Maong gitambalan gidayon kini. Kung maayo na ang sawa ibalik na kini sa iyang natural habitat. Duha pa ka sawa ang nakit-an sa lugar apan nakaiskapo, ang usa namatay. Nililinis po nila yung mga junk nila. And then yun, natamaan ng backhoe. Kaya nakita nila yung ahas. Na-discover namin na nabugbog yung sa bandang posterior part po, yung sa intestine niya po. So sabi namin under observation na lang po muna. Sa tuig 2020, daghang mga inila, dato o gamhanang individual nga nalambigit sa nagkadiang krimen ang wala makaiskapo sa kamot sa balaod. Atong balikan ang mga panghitabo, pinaagi nining report. 15 wala makaila sa founder sa Kapa Community Ministry International nga si Pastor Joel Apolinario. Human kini mitanyag og 30% nga tubo matag bulan sa kwartang idonar kuno sa iyang mga miyembro nga miabot na sa milyon ang gidaghanon. Daghan sa mga miyembro na maligya og gamit og namrenda og propiedad. Makadonar lang og kwarta sa Kapa aron mukita. Apan dihang gideklarang illegal ang ginahimo ni Apolinario, gipasakahan kini og kasong large-scale estafa. Ug niadtong July 21, gi-raid sa hiniusang pwersa sa kapulisan, kasundaluhan ug ubang law enforcement agency ang gitaguang balay niini so sa kahilit nga resort sa Sitio Dahican, Barangay Handamayan, Lingig, Surigao del Sur. Atol sa raid, patay ang usa ka sakop ni Apolinario samtang samdan ang usa diyang misukol kuno sa otoridad. Nadakpan si Joel Apolinario, asawa nini ug mga sakop. Pagka July 30, human sa 8 ka tuig nga pagtago-tago, nadakpan ang kani kongresista sa Dinagat Island ug cult leader sa Philippine Benevolent Missionaries Association kon PBMA nga si Ruben Ecleo Jr. sa Pampanga. Nakumbikto si Ecleo og life imprisonment niadtong April 2012 sa pagpatay sa kagulingong asawa nini nga si Alona Bacolod Ecleo niadtong January 2002. Kumbiktado sab si Ecleo sa kasong korupsyon sa Sandigan Bayan niadtong 2006 ug gisintensahang mapriso sulod sa 21 ka tuig tungod sa mga anomalya sa government projects dihang mayor pa kini sa San Jose sa Dinagat Island niadtong 1991 hangtod 1994. Pagka August 13, daghan na nakurat diyang naaresto ang Abu Sayyaf group leader nga si Andul Jihad Idang Susukan sa balay mismo ni Moro National Liberation Front founder Nur Miswari sa Davao City. Dunay 34 ka warrant of arrest ang giserve sa Davao City Police Office kang Susukan. Si Susukan ang responsable sa pagpamutulog ulo o pagdagit sa mga biktima sa Mindanao o Northern Malaysia. Doon na kini mga kasong 23 counts of murder, 5 counts sa kidnapping o serious illegal detention, o 6 counts of frustrated murder. Niadtong bulan na sab, giukman og unom ngadto sa 8 ka tuig nga pagkapriso si kanhi Davao del Norte 2nd District Representative Antonio Tony Boy Floyrendo og disqualified usab siyang mugunit og posisyon sa gobyerno. May kalabutan kini sa joint venture agreement tali Bureau of Corrections ug sa kumpanya sa pamilyang Floyrendo nga Tagum Agricultural Development Company Kuntadeco alang sa 3,000 hectares nga luna sa Davao Penal Colony. Base sa gipagulang desisyon, conflict of interest ang mong kasabutan, gumikan na hitabo kini sa panahon nga kongresista pa siya ug kalapasan kini
sa Republic Act 3019 kun Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Mipasaka og motion for reconsideration si Florendo. 2017, gifile among kaso ni Representative Pantaleon Alvarez kinsa House Speaker pa niadtong panahona. Si Florendo Alvarez ang pipila sa suod nga suporta ni President Rodrigo Duterte apan nagkabangi kadugayan. Narakpan usab sa NBI ang CEO sa usa sa gingong pinakadakong Ponzi scheme sa Pilipinas nga si Rico Garcia sa Raiden Marketing. Narakpan kini sa kauluhan niadtong March 5, 2020 o gipresenta sa media sa Davao City niadtong October 22, 2020. Binilyong kantidad sa kwarta ang nakuha sa Raiden pinaagi sa pagkuha og investments gikan sa mga miyembro nini nga mo triple kuno matag bulan. Una nang nadakpan sa CIDG Anti-Transnational Crime Unit ang founder sa grupo nga si Paul Auditor atol sa entrapment operation sa Taguig niadtong 2019. Kasong syndicated estafa ang atubangon sa mga dinakpan. Sa katapusan, madato man o pobre, impluwensyado o opisyal sa gobyerno, walay mulabaw sa balaod. Nakalusot ka man karon, pero maabot ang panahon nga tanang nakahimo og krimen, manubag ug masilutan ubos sa balaod. Ako, si Teco Campo para sa GMA Regional TV 1 Mindanao Year-End Report. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Karong dunay pandemya, paunsa ba sugaton sa mga Mindanawan ang bag-ong tuig? Ug unsa pud kaha ang ilang mensahe karong mubiya na sa 2020? Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Andam na ang pamilya ni Chris May sa pagsugat sa bagong tuig unya. Kay bawal man ang pabuto, mga kaldero na lang daw ug sound system ang ilang gamiton sa pagsaba-saba aron maabog ang malas. Ang among preparations sa among family simple lang na prepare mi og konti lang salo-salo sa tibok banay since isa ra man mi ka compound diri sa amo. Dako ang kalahian sa selebrasyon sa New Year sa pamilya ni Ken. Nahimong hagit kanila karong tuiga ang pagka-stroke sa iyang inahan. Busa iagi lang daw nila kini sa simple nga salo-salo, agig pagpasalamat gihapon sa mga blessings nga ilang nadawat. Karon kay naagya po'y gamay salo-salo pero dili na pareha sa unang magpaabot pag alas 12 para mag-celebrate but mag-dinner mi dayon. Bawal ang panagtapok subay sa gipatumang COVID-19 measures. Busa ang naandan sa pamilya ni Christine nga parlor games ug family reunion dili madayon. So i-celebrate na ang birthday sa akong mama as well as ang pagsugat sa bagong tuig na kami lang immediate family and bahalag wala kaayo handa basta at least kompleto mi and safe ang tanan. Sa tuig 2020 daghang panginabuhian ang napektuhan tungod sa COVID-19 pandemic sama ni King Aranya. Antog karong New Year. Simple lang ang pagsalo-salo. Unsa pud ba ang mensahe sa uban sa tuig 2020 ug mga panghinaot sa 2021? Wish for this coming New Year na healthy tagtanan, wala na tayo coronavirus na kanyang trending karon nga to ang ginaproblema sa to ang environment. Pila na lang ka oras, mubiya na kita sa tuig 2020. Diin daghang mga pagsulay ang atong nasinatian tungod sa krisis. Apan luyo ni ini mas maayo gihapon nga kita mubiya ug sugaton ang bagong tuig nga puno sa paglaom ug mapasalamaton gihapon sa mga nadawat nga grasya. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka grupo sa Cagayan de Oro City ang nahimong instrumento karong bispera sa bagong tuig aron matubag ang giampo sa usa ka pamilyang naglisod sa kinabuhi. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nahimong instrumento sa labawng makagagahom kining usa ka grupo sa Cagayan de Oro City ngadto sa pamilyang Sabaldana nga taga Barangay Tablon human nga ilaha kining gipatukuran og panimalay. Kasilyas o gitagaan pa og mga regalo. Gihimo kini sa grupo aron tabangan ang pamilya. Human nga mi viral ang ilahang istorya sa social media tungod sa kalisod nga ilahang nasinati. Si Ethel na lang ang nag-inusarang nagbuhi sa iyahang unom ka anak. Human nagbulag sa iyahang kapuyo. Gani, misulay pa siya og tapos sa iyahang kinabuhi tungod sa kalisod nga nasinati. Apan maayo na lang, nalamdagan kini sa kamatuoran ug kinahanglang mabuhi alang sa iyang mga anak. Dito na desisyonan nga i-repair ang balay. Tanan kitchen nga kinahanglan ihatag namo
naapay LPG ug kanina yung mga grocery. Kinina yung mga grocery karon. Dili matukib ang kalipay nga gibati ni Ethel sa Baldana sanglit wala niya damha nga matabangan siya sa mga tawong di niya kaila. Daw gitubag na sa Ginoo ang dugay na nilang giampo nga makaangkon og tarong nga balay nga kumpleto pa sa gamit, mga butang nga labing kinahanglan sa pamilya. Diri po magtulo kay buslot-buslot na mong sin. Mag-CR mi. Grabe ka kuan kana mabasa gid mi kay wala ba tabo na nga mong ibabaw. Nya ang mga bata hugaw kay ilang mga tilo say makatulog og hugaw miski kung saan mo gimasa kay hugaw man gid diri gyud. Masulod. Nadagad ako ay salamat. Gipanghinaot sa grupo nga pinaagi sa ilang tabang sa pamilya ni Ethel na alibyuhan ang ilahang kahimtang ug makadasig kaniya sa maayong pagpanginabuhi. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa sa mga ginhanda sa bespera sa bagong tuig mao ang pampaswerte kunong tikoy. Apan nakatilaw na ba mo og tikoy sa kawayan? Atong tilawan pinaagi nining report. Tradisyonal sa mga Chino ang pagkaon og tikoy kada dunay importanteng selebrasyon ug kitang mga Pinoy na anda na sab kining ihanda ilabi na matag bag-ong tuig isip pampaswerte ug simbolo sa panaghiusa sa matag miyembro sa pamilya. Apan pinasay kining tikoy nga sa Kidapawan City lang ginabaligya sa magtiayong Michelle ug Andrew Sargente kay ginaluto kini sulod sa kawayan. Pamana pa kuno ang recipe ni inigikan sa mga apuhan sa ilang higala ug business partner nga si John Perialde kinsa mausab ang nagaluto niini. Nakatuon na pud ko sa akong mga akong papa kaya akong lolo taga kuan man taga Nagkarlan, Laguna. Dili sayo ng pagluto niini. Una, pilion ang nipis nga kawayan, limpyuhan ug paugahon kini sulod sa 4 ka oras. Dayon isagol ang mixture sa tikoy nga gilangkuban sa pilit nga bugas, gatas ug asukal. Isulod kini sa kawayan, tabunan og dahon sa saging ug pabukalan kini sulod sa 7 hangtod na 10 ka oras pinaagi sa hinay lang nga kalayo. Ana sa 80 hangtod 100 pesos ang presyo niini depende sa kadako. Pwede kini sa 5 hangtod 6 ka tawo. Perfect panghanda karong bag-ong tuig. Palayan sa tikoy sa kawayan, ma'am. Ang aroma sa kawayan, ma'am. Mao to siya ang murag magpa-level up sa tikoy sa kawayan. Lahi ang yang lasa sa ordinary lang nga tikoy. Mapasalamaton sab gining si Michelle sanglit na himo pa nila kining extra income sa ilang pamilya ug higala karong dunay pandemya. Sa mga full-time moms and that at the same time sa mga nawadan og trabaho nga parehas nako, ang Ginoo nagahatag lang gyud og mga resources, then di na to magwalag paglaom. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, pipila ka oras na lang, 2021 na. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso ayaw polay sa mga dagkong balita sa nagkadaing reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto mo lahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy New Year! Happy New Year!